Usa ka lalaking pag-uhay lang nakagawas sa prisuhan, nakaplagang patay sulod sa iyang gipuy-an sa Davao City. Samtang lalaking nang haras sa iyang silingan, patay sab human misukol matod pa sa miresponding kapulisan. Anang report ni Argel, relator. Patay ang usa ka Roy Casas, 48 anyos, human matud pa ng haras kini sa barangay 23-C Davao City Sabado sa gabi. Gilayong girespondihan sa mga personahe sa Santa Ana Police Station ang sumbong sa usa ka residente nga giharas matud pa siya sa napatayng suspect gamit ang punto 38 nga pusil. Diyang nakita matud pa ni Casas ang kumplinan kauban na ang kapulisan. Mibunlot matud pa dayon kini sa iyang armas o gipamusil ang mga pulis. Din ang atong kapulisan, sir, na nagprotektar po sila ang kaugalingon para po maprotektahan ang mga tao. Na po sila ng kining maong suspect dila sa hospital para pabuhi pa. Pero sad to say nga na kabsan yung siya sa kinabuhi dito sa hospital. Samtang patay na diyang nakaplagan ang lawas sa usa ka Daniel Ramos, 54 anyos, sulod sa iyang pinuy-anan sa barangay Malamba, Marilog District, Davao City, Domingo sa buntag. Duna kini mga samad dinunggaban sa lawas nga mao hinungdan sa iyang kamatayon. Sa investigasyon sa Marilog Police, niadtong miaging bulan lang nakagawas gikan sa Davao Prison and Penal Farm ang biktima human giserbisyohan ang iyang sentensya sa kasong acts of lasciviousness. Ongoing ang pagkandak og investigation, sir, no, sa maong hitabo. Apil na diri ang pag-atubang niya sa nakomit niya nga krimen nga acts of lasciviousness. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.